krus ni Kristo sa nasod mi abo, lima kagatos nang akatuigan na bag-o kitang tanan nahisa ko sa ginghari. Ang maayong balita, panalangin ug misyon sa kabus nga kabataan, ihatod ang kaluwasan sa tanang kalibutan. Ang mensahe sa gugma sa tanan nga katawhan, ang hagit sa kausaban. Nabulahan kita, gitawag ipadala, magasangyaw kita kang Jesus atong Diyos. San Lorenzo Ruiz, San Pedro kalungsod, mga Pilipino misangyaw sa pagtuo, muhalad sa kita sa atong kinabuhi nga magmatinod-an sa mensahe Kristohano. Mabulahan kita, gitawag ipadala, magasangyaw kita kang Jesus atong Diyos. Lima kagatos nga katuigan, katuigan na pasalamatan, katuigan sa mga grasya hangtod sa kahangturan. Lima kagatos nga katuigan, katuigan nga pasalamatan, katuigan sa mga grasya hangtod